Welcome back mga guys, mga idol. Sakay ka? Tagnate? Okay hatod dito? Ha? Okay hatod? Tagnatin eh. Okay hatod tagnate? Oh. Ha? Tagnatin pa na eh. Dadali sakay? Gray? Oh, sige sakay? Ano po sakay? Di, da, tunog. Tagnatin eh. Ano? Ano? Oh. Na, okay. Okay. Tagnatin pa na eh. Oh. Oh, wala. Tagnatin eh. Oh. Sakay na ka? Oh. Tara. Unit. Ha? Tagnate. Da, unit, dire dah. Da, unit. Nanti lagi. Udah kamu tuh. Dire. Kamu terus ah. Da. Ah. Da, unit tarong mahagbong ka. Ay, pasahero. Iya, magbong ka. Woo! Oh. Ano kung pang-usog kay pasigla? Habilin ka pa. Magbong hinong ka. Pasaman, magunit rin, gunit. Tara, natikas. Palis mo ka rin. Magbong ka na. Magbong ka. Laka niya. Pasahero.
Din? Ha? Ay, parang kay Kapina. Din? Ha? Dali na ka? Dali na ka? Ha? Dali na ka? Kuha nang barog sa daan, barog. Huh? Barog sa daan. Kana, Oh. na. Saan na kung gusto nung eneng naogron. Dili na. Sige, barog. Barog. Diri, barog. Kani ba? Kana, barog. Sige, barog. Imo ka. Sige, okay. Pun. Up. Nah, anto na ka. Oh. Salamat ha. Mahal ro ka tug budget. Ha? Sa kalibo. Sa kalibo ro og budget. Ni ang ko musakay mo ko. Makinastag natin. Ikaw, masakay. Joke na kay. Joke na, joke. Ah. Ganto na ko. Oh. Jag budget. Yang ko musakay mo ko. Hello. Hello. Bilib ka doon tatay guys kay kanunay dito na sa malabian sa kalsada ba magsigig baktas. Unsa ko ano sa pasakyon sa highway mo si nga dili si Jamo sakay. Ya bintahan na lamang karon kay ngano. How sang gidistingan og pasakay ming sakay. Dati ko bilib ni tatay doon. Sa lungsod sa Ilongos, aming simba nya nagbaktas pauli og ambot ka og nagbaktas mabot ka sa paingon sa lungsod sa Ilongos. Ayo siguro ka to nagbaktas. Lig-on og tuhod. Bilib ko mo na yung mga tao nga anana ba. Kusog kayo mag-exercise. Muna nga kamo. Pag-exercise mo. Kaya ko. Dili. Peace out. Bye-bye guys. All right. Oy, arang lapo ka.